The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and with the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ng tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone, and yan sa kita ni atong adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Padayon kita sa pagtuon nining atong tunanan nga iguluhan og the winner og ato kining gisingitan og lain usab nga pagtulunan napan mupadayon kita karon sumpay kini sa atong gibiyan. Okay, so let's get ready. Alang kanimo magtutuo, you know what to do aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Gamita ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9. O alang kanimo dili pa magtutuo, ay imong buhaton ng paggamit kaniya ng imong free will, kabubuton sa paggamit sa positibo nga bahin niya nga ikaw motuo kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong maluluwas. Aron ikaw maluwas ug nga makasalbot usab kita ning atong pagtuon sa pulong sa Dios niini nga adlaw. Okay, padayon ta. Ablihe palihog ang imong Biblia diyan sa Roma kapitulo 14 bersikulo 12. Romans 14 verse 12. Now, kini nagkanayon sa in English, so then every one of us shall give account of himself to God. Kining give account of himself to God, paghatag og husay ngadto sa Dios. Okay? Og diha usab sa John 17:25, O righteous Father, the world hath not known thee, but I have known thee. Philippians 2 verse 9, nagkanayon kini. Oh, by the way, let me make complete sa pagbasa ni ng John 17:25. Kay na nakuwang nato, okay? Nagkanayon kini, O righteous Father, the world hath not known thee, but I have known thee, and these have known that those hast sent me. Okay? These have known that thou hast sent me. Okay. Diha sa Philippians chapter 2 verse 9, wherefore God also hath highly exalted him and given him a name which is above every name. Verse 10, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven and things in earth and things under the earth. Verse 11, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Now, atong nasayran sa doktrina nga ang plano sa Dios grasya. Okay? O grasya ang plano sa Dios. Now, hinumdumi kuno siya gisulti diyan sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 17 nga nagkanayon, whatever ye do in word or in deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. Diya sa libro ni Isaias, ang pulong sa Diyos nagkanayon,
that those who wait on the Lord, etc., etc., shall renew their strength, meaning ma-recharge. Ang wait, paghuwat, unsa may buta sa but yun ini? What does wait mean? Well, kini nakahulugan na nga kita nagahulat sa Ginoo for something fantastic, which is the grace of God. In Psalms 25 verse 3, Yea, let none that wait on thee be ashamed. Let them be ashamed, which transgress without cause. Now, Colossians 3:17, again, atong basahon pag-usab kini, whatever. Okay, kining whatever is past sa Grigong pulong, meaning all. Apan kining all din is singular. Our spiritual life. Okay, whatever. Ambot pa sabot. Whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Now, in the name of the Lord Jesus, okay, o kanang all diya, do all in the name of the Lord Jesus. Kanang all diya is plural. Okay? 2 Corinthians 5:10. Balin-balintag mga bersikulo din Nagkanayon kining mga bersikulo. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may be recompensed for his deeds in the body, according to what he has done, whether good or bad. Romans 14 verse 12. So then each one of us will give an account of himself to God. Kung ibalik ka na. In John 17 verses 25 to 26, O righteous Father, although the world has not known you, yet I have known you. And these, meaning ang mga disipulo, have known that you sent me, and I have made your name known to them, and I will make it known, so that the love with which you loved me may be in them, and I in them. Philippians 2, 9 to 11. For this reason also, God highly exalted him, and bestowed on him the name which is above every name, so that at the name of Jesus every knee will bow, of those who are in heaven and on earth and under the earth, and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Okay, diyan sa Colossus 3:17, when believers pray, pagpasalamat ngadto sa Diyos kamahan, first, it should only be directed to God the Father through the Lord Jesus Christ, not through any other way. Okay? Pinagi lamang kang Ginoong Jesucristo. Galatia 3:26, For you are all sons of God through faith in Christ Jesus. John 1:12, But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, even to those who believe in his name. 2 Peter 3:18, ayaw na gyud nakalimti. Akong balikon, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kinigong attitude of gratitude should already become bahin na giruntakan na sa atong kinabuhi. Ano bang imo bang pagtagad sa pagmapasalamaton? Kinigong attitude of gratitude nagasugod gyud right after you got saved. And this attitude
should always be a part. Kinahanglan nga bahin kini karon ingon nga magtutuo. Bahin na gyud ka na sa imong kinabuhi ingon nga magtutuo until forever na. Okay? O kining attitude of gratitude pagka mapasalamaton. Kini kinahanglan atong mabatasan ingon nga mga magtutuo. Batasanon na nato ang pagka mapasalamaton ug kini kinahanglan nga bahin na kini sa pag-ampo sa matag magtutuo. It's part of every believer's prayer. Og bahin sa prayer, talking about prayer, hinumdum ka pa ba sa agenda of prayer? CTIP, C, confession, T, thanksgiving, I, intercession, o P, petition. So muna ang agenda of prayer. Kinahanglan sundon na nato. Okay? Now, but what's this? Bantay ni. Sa di ka pa, ingon yung magtutun, di ka pa musugod sa pagampo, siguro ha, nga wa na kay sala nga nagpabili diya sa imong kalag. Be sure, you do not have any unconfessed sin. Kay, ang tinuod, sa diha nga magtinir pa ka og mga sala nga wani mo hingandi, wani mo isugid, that's the time, maunay higayon, nga makigbungol ang Diyos kanimo. Di manina. Di gid siya kanang paminaw sa unsa imong iampo. Kaya nga naman, ay babagman diha nimo. Sala. So, bantayan kita. So you should rebound. 1 John 9. Hinganli. Tanan nimo mga sala one by one. Unsa katutoy 1 John 9? If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. However, sa diha nga magampo ta, kinahanglan gyud nato atong sigurohon tuod nga it is within God's will. Kinahanglan gyud na suod gyud na sa kabubuton sa Dios kanang imong giampo. Now, balik ra gud ta sa Colossus 3:17. Whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Ato na kong ipunting ang atong pangunauna niining maong bersikulo. Okay? Colossus 3:17. Ambot na akong pasabot. We have already learned nga ang tanan, every detail, everything nga atong buhaton sa kinabuhi, ang pulong sa Dios nagamando kanatong mga magtutuo sa pagtuman niya na to do it. Pagbuhat niya na in the Lord Jesus Christ's name. Do it as unto the Lord. Giving thanks to God the Father. You see? O, di ba nga atong pagpasalamat ngadto sa Dios, bahin kini sa atong pagampo. And we are supposed to know the prayer, agenda of prayer. Na-memorize na gina nimo, nasag-o na gina nimo. CTIP. Confession, thanksgiving, intercession, petition. Now, niya pa, may nungdanon pa kayo kini. Ang pag-ampo, mahimo lamang kini sa unsa kang magtutuo. Di makahimo ang mga di magtutuo nini. Unbelievers cannot do it. So, balikon ko. Prayer can only be done by a believer. O, ang only prayer that is acceptable by God, ang iyang mga dawat sa Dios, mao ang pag-ampuso sa ka magtutuo. Dili ang pag-ampuso sa ka dili magtutuo.
dili niya kini unsa madawat kung dili siya magtotoo. John 1:12 again, but as many as received him, to them he gave the right to become children of God, even to those who believe in his name. Now ni ay inunta warning, pasidaan. Ayaw pagampo ngadto sa Dios nga Amahan kung ikaw dili magtotoo. Do not pray if you are an unbeliever. Do not pray to God the Father if kung ikaw magtotoo, imutang ta. Kung magtotoo ka, apan karnal ka. Ayaw pagampo kung karnal ka. Na ay sala diya sa imong kalag. Di na magsilbi. Okay? So you can see how critical these things are. Nilingon-ingon ang pagkakristuhano, noy. Mao na nga, only believers can pray to God the Father. Only. But only when the believer also is in fellowship with God. Kung siya ka magtotoo, magampo, kinahanglan nga na siya sa pakigambitay sa Diyos nga Amahan. You see? Inumdumi nga na ay protocol, na ay ground rules kung bahay na ganis pagampo. Na so, sunda kining agenda of prayer, CTIP. Now, diyan sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 3, nagkanayon kini. Paminaw, you ask and do not receive, because you ask with wrong motives, so that you may spend it on your pleasures. Na. Okay. Dias Colosas 3:18 nagisgot kini o family relations. Ang ato bang relasyon sa ingon nga sakop sa atong panimalay. O kining Colossians 3:18 naganayon, wives kanang pasidanan kini o gi manduan ng mga asawa. Okay, wives, be subject to your husbands, as is fitting in the Lord. Apan ang versikulo 19, sunod nga versikulo, nagkanayon, husbands, ang mga bana na po, mo gi-address nini. Husbands, love your wives, and do not be embittered against them. Okay? Now, ato rin kong i-review. Ang Diyos, mitukod o upat ka mga Diyos nung katukuran, divine institutions. Unsa mga ito? Review man ni. Unsa man to? Una, volition, kabubuton. Ikadua, marriage, kaminyoon. Ikatulo, family, panimalay. Unsa ikaupat? Nation, ang nasod. So, ang kumalikon, volition, marriage, family, nation. No, kinsa man ang inunta head sa imong volition. Kinsa man. Kinsa may ulo sa imong kabubuton. Tubag, ikaw. Ikaw, may ulo. The leader. Ikadua, marriage. Kinsa man ang leader, excuse me, sa kaminyoon. Kinsa man. Ang bana. Siya ang leader. Ikaw pat, kung panimalay, kinsa man ang leader. Ang mga ginikanan. Okay? Apan kung bahay na sa nasod, kinsa man ang leader. Who is the leader? Who is the head? Nation? Ang mga government officials. Gikas presidente, vice-presidente, o mga leader sa kanang kagamanan. Kay sila man nagdumala sa maong nasod. Okay? Ato ning ipadayon ugma.
Dini lang una kita kutob yan itong paghisgot bahin ini o gidapit kagyapon sa pagpakiguban nato og sa atong pagpadayon ni ining atong tunalan giuluhan, the winner. Amahan namong Diyos, salamat. Ining grasya nga mong ipahimuslan, ining adlaw, pagtuon sa imong pulong. Salamat sa pagpalamdag ka namo sa balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat niya mong Bible study, pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.